Chapter 25. Parable of the 10 Bridesmaids. Then the kingdom of heaven will be like 10 bridesmaids, who took their lamps and went to meet the bridegroom. 5 of them were foolish, and 5 were wise. The 5 who were foolish didn't take enough olive oil for their lamps, but the other 5 were wise enough to take along extra oil. When the bridegroom was delayed, they all became drowsy and fell asleep. At midnight they were roused by the shout, "Look, the bridegroom is coming! Come out and meet him!" All the bridesmaids got up and prepared their lamps. Then the 5 foolish ones asked the others, "Please give us some of your oil, because our lamps are going out." But the others replied, "We don't have enough for all of us. Go to a shop and buy some for yourselves." But while they were gone to buy oil, the bridegroom came. Then those who were ready went in with him to the marriage feast, and the door was locked. Later, when the other 5 bridesmaids returned, they stood outside calling, "Lord, Lord, open the door for us." But he called back, "Believe me, I don't know you." So you too must keep watch, for you do not know the day or hour of my return. Parable of the 3 servants. Again, the kingdom of heaven can be illustrated by the story of a man going on a long trip. He called together his servants and entrusted his money to them while he was gone. He gave 5 bags of silver to one, 2 bags of silver to another, and 1 bag of silver to the last, dividing it in proportion to their abilities. He then left on his trip. The servant who received the 5 bags of silver began to invest the money and earned 5 more. The servant with 2 bags of silver also went to work and earned 2 more. But the servant who received the 1 bag of silver dug a hole in the ground and hid the master's money. After a long time, their master returned from his trip and called them to give an account of how they had used his money. The servant to whom he had entrusted the 5 bags of silver came forward with 5 more and said, "Master, you gave me 5 bags of silver to invest, and I have earned 5 more." The master was full of praise. "Well done, my good and faithful servant. You have been faithful in handling this small amount, so now I will give you many more responsibilities. Let's celebrate together." The servant who had received the 2 bags of silver came forward and said, "Master, you gave me 2 bags of silver to invest, and I have earned 2 more." The master said, "Well done, my good and faithful servant. You have been faithful in handling this small amount, so now I will give you many more responsibilities. Let's celebrate together." Then the servant with the 1 bag of silver came and said, "Master, I knew you were a harsh man, harvesting crops you didn't plant and gathering crops you didn't cultivate. I was afraid I would lose your money, so I hid it in the earth. Look, here is your money back." But the master replied, "You wicked and lazy servant. If you knew I harvested crops I didn't plant and gathered crops I didn't cultivate, why didn't you deposit my money in the bank? At least I could have gotten some interest on it." Then he ordered, "Take the money from this servant and give it to the one with the 10 bags of silver. To those who use well what they are given, even more will be given, and they will have an abundance. But from those who do nothing, even what little they have will be taken away. Now throw this useless servant into outer darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth." The final judgment. But when the Son of Man comes in his glory, and all the angels with him, then he will sit upon his glorious throne. All the nations will be gathered in his presence, and he will separate the people as a shepherd separates the sheep from the goats. He will place the sheep at his right hand, and the goats at his left. Then the king will say to those on his right, "Come, you who are blessed by my Father, inherit the kingdom prepared for you from the creation of the world. For I was hungry, and you fed me. I was thirsty, and you gave me a drink. I was a stranger, and you invited me into your home. I was naked, and you gave me clothing. I was sick, and you cared for me. I was in prison, and you visited me." Then these righteous ones will reply, "Lord, when did we ever see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink, or a stranger and show you hospitality, or naked and give you clothing? When did we ever see you sick or in prison and visit you?" And the king will say, "I tell you the truth, when you did it to one of the least of these my brothers and sisters, you are doing it to me." Then the king will turn to those on the left and say,
Away with you, you cursed ones, into the eternal fire prepared for the devil and his demons. For I was hungry, and you didn't feed me. I was thirsty, and you didn't give me a drink. I was a stranger, and you didn't invite me into your home. I was naked, and you didn't give me clothing. I was sick and in prison, and you didn't visit me. Then they will reply, Lord, when did we ever see you hungry or thirsty or a stranger or naked or sick or in prison and not help you? And he will answer, I tell you the truth, when you refused to help the least of these my brothers and sisters, you were refusing to help me. And they will go away into eternal punishment, but the righteous will go into eternal life. Chapter 26. The Plot to Kill Jesus. Mateo Kapitulo 26. Sa nakatapos na si Jesus pagtudlo ni ining tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an. Nasayod kamo, nga duha na lang kaadlaw sa dili pa ang kasaulugan sa pagsaylo. Nianang higayuna, ang anak sa tao, itugya na, aron ilansang sa krus. Unya nagtigom ang kadagkuan sa mga pari, ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo didto sa palasyo ni Caifas, ang pangulong pari. Naglaraw sila sa pagdakop kang Jesus sa tago ug sa pagpatay kaniya. Miingon sila, kinahanglan dili nato kini itunong sa kasaulugan, kay tinga Mateo Kapitulo 25. Niadtoon niyang adlawa, ang paghari sa Dios mahisama niini. Adunay napulo kadalaga, nga nagdala sa ilang mga suga, ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila, ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag, nagdala sa ilang mga suga, apan wala magtagana og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon, nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa, nagduka, ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto, sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon? Dali kamo, ug sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga, ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag mingon sa mga maalamon, hatagi kamig jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan o pagpalit kamog inyo. Busa ang mga danghag nga dalaga, milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam, mikuyog kaniya pagsulod, ngadto sa kumbira sa kasal, o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga, ug misangpit sila. Sir, Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Busa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Kayang paghari sa Dios, sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon, o gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos, ang usa gihatagan niya 5 kapuntil nga salapi. Ang usa 2 kapuntil nga salapi. Ug ang usa pagayod, 1 kapuntil nga salapi. Unya,
milakaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi, milakaw dayon. Gipatigayon niya kini, ug nakaganansya siya og 5 ka puntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi, nakaganansya og laing 2 ka puntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi, milakaw og nagkalot sa yuta, ug gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon, ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya. Miingon siya, "Sir, gihatagan mo akog 5 ka puntil nga salapi, ug niini nakaganansya ako og laing 5 ka puntil nga salapi." Ni ara ang tanan. Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, pialan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay." Unya, misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi ug miingon, "Sir, gihatagan mo akog 2 ka puntil nga salapi, ug niini nakaganansya ako og laing 2 ka puntil nga salapi." Ania ang tanan. Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, pialan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom, ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, sir, ania ang imong salapi." Miingon ang agalon, "Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom, ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na?" Ug miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, "Kuhaa kaniya ang salapi, ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi. Kay ang ana ay iya, hatagan pagdugang ug makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang diyutay nga iya ha, kuhaon pagikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit. Didto, maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa iyang harianong trono. Ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahinon niya sila sa 2 ka pundok, sama sa 1 ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, "Duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga